Hoy, hindi ali diri. Tabuang asa mo ka nag-zumba? Init kayo kung nangawan ko naman ito kung mga ano dara mga Uban ko wala kay lakaw ron. asa naman pug ka. Uban ko. Asa kita mo ba sa mga warta makita. Mag-stroll ta. Labi ka masahiro po tanong. So stroll yung dagang kay mga dakop da di ba edu kay lisensya. Ay, 10 years na kasi motor motor, wadyo ko nadakpan mo. Agi mo di ka sa dakop, abnormal. Bugo ko, ba edu kay helmet di wa pa kay pantalon ta. Uy dagang kay kag violation wala pa jud kay ka nang Mabayulation kapag muagi ka sa checkpoint, pag madakpan. Unya ko matimingan jud kay kabayad. Pag muagi dito, bugo jud kay kag muagi ka, sige daw. Nakapaiba na ko madisgrasya kasi bako palayo dara wadyo mo ano ni. Sis, di ba? Bahala ka, ako na lang uy. Bahala ka diyan. Asa man Masamang laki ka. sa man may mga laki dito. Lagi sa unahan lang sa tubuhan, tara. Sure. Tara. Pagay sakay. Hini lang. Jud dakop jud na. Di dakop buwang. Tanaw nang Dapat di ba dakop magdaster, sige daw. di nagdadala mo og ticket. Wala oy. Kumadakpan jud. Patakan beach W na lang, sinsos na sa mga bata ka nang Munaog na lang ko binya dito. Ayaw. Ah. Awal. Kilid. Ay mo dagan kilid dire. Parking. Sabi ay. Lisensya. Lisensya gawas lisensya. Dagan kini. Dire sa akin. Ay siya ra may driver. Oh, Ay, sige lang. ang sabi ay te. Wala kay sapatos, wala kay helmet. Nya kani double violation ka oh. Double violation. Nagduha ka helmet. Wala ko nag-helmet. Mauna ni akong O sabi ay ganun ang Di dakil lisensya mo. ipagawas ang lisensya kay dakpo. Ay sabi deputize ka? deputize ni. Ipagawas ang lisensya ninyo. Deputize asa man yung ID? Nag-drive mo motor, wala mo yung lisensya. Di nauna pa yung motor kaysa lisensya. Ipagawas ang yung lisensya. Usaw na mo lisensya wa may motor. Ipagawas ang yung lisensya basta Inan ko man jud siya, ma'am. ang register sa motor. Gusto og lisensya. Inan ko na jud siya na bawal mo drive na wala yung ngani. Di mo tak mo sakay. Okay na na. Barangay clearance ba ni? Barangay lisensya. Nag-drive mo ko na wala pa din yung lisensya. Oh, dili ni lisensya oh. Kuha ni sa motor oh, manual sa motor. Ngano mag-drive mo wala yung lisensya? Ano kuha ni impound ni yung motor. Ma'am, di mo giyakilahan rin kita mo. Naka-afford mo motor tapos lisensya dili mo kakuan. Nga pila raman tag pwede raman mo magpa-intro sa St. Vincent nga kuan para makakuha mo SP. Pag man yung kuha SP, driving mo, eskwela mo driving tapos makakuha mo nan-pro dali ra kayo una-una mo tuwa ni gasto. Dali ra man di ay. Wala man ni kabalo ma'am, nga di lisensya di lisensya. Lisensya man yun dapat kay nagmotor man mo sa highway man mo. 10 years na ako nagmotor, wala may kung gidakop lagi. Okay wala man ka na kuan atlan karon impound nimo motor. Dako kay kag problema. 20 mil ang kuha nimo ani dapat kawagi una-una nimo ni 20 mil imong lukatan ni impound na mo ni. Ma'am, wala hangyo ma'am. Ulahan yung hangyo. Pagpa-intro lagi mo, una lagi nyo lisensya bago ang motor. Dagan mo ba pwede nyo ba driving school? Ganun ka ng St. Vincent. Asa na si Sa sulod. Sa sulupog sa Panabo. Ay di ay. Oh, Solo? Ma'am, pwede bang pa-enter karon ma'am? o pa-intro mo kani, impound ko na lang Ayaw, niya. ma'am, Pasensahay dito kita. Kaya tikitan ta mo. Awa sabi ang plate number. Oh, ako na rin plate number. Kulurog pa gila ini. Nahulog na guro man kay batsi dito sa Ma'am, unahan. giyakilahan dito na, dito ni ma'am, giyakilahan dito na ma'am. Dili, wala nyo hanyo. Dili ko pwede anong ano. Wala di kay lisensya diya. Fixer ka. Pwede na. Ay, wala bayad. Ibayad na lang ninyo sa inyo pagkuha lisensya para makaano mo. Plate number, business. Wala din plate number. Yung saan ko may paglistaan ni Ron. Memorize na ako. Ako na. Ako na lang ma'am. nabutang sa number. Sir, kasi lang to. So Pangalan. 9299554. ID, namoy ID? 09. Ma'am, Gcash na ma'am. Oh. Try. Pa squad, mo sunod ha kay una-una yung motor niya, wala mo yung mga lisensya, dagko jud kay mo problema. O madakpan mo ani. 20 mil ni. Ma'am, pwede man pauban sa St. Vincent ma'am. Nakoy kapit dito, uban na lang tamo para makata-enroll din mo. Pero bayad mo ha, wala libre-libre Sa dito. imo ha ma'am. Bana lang tamo kay para ino kay daghan de kay nag-ano sila customer sila di ano. Barato na ba dito, ma'am? Para to ng eskwelahan dito. Actually, padong ko dito ro kay magpa-enroll po. Ay, po kakabalo mo drive yan. Dili pod, nagdakop ra pod para ano ba. Ah. Tigdakop. Tiyawan ni mo no, apo dai kay lisensya niya manakop ka. Di pag ituyo lang nako mga dakpon mo para natay sabay padong sa St. Vincent kay para ang Para seminar tulog ba daw. dili ta maboring. Kay na may seminar 2 days. Para Dapat dagan ako nakulbaan. Tara, ma'am. Di man jud ko kuan tagdakop. Asa di ka? Ha? Ano sa di ka? Naglista ko sa mga nanilipi dira ba? Nanilipi ba sila?
Kuyo pa Ay, kayo ba dili kayo? ka kuan in ba? Hindi tayo. Ako alam ba para ano mo ba makulbaan mo na dapat yun ay magkuwag lisensya bago na magkuwag mo. Pero ako magpa-enroll na lang ko magkakulpaan. Tara, Tapos sabay na tamo. nakay kwarta. Na ang kamay. Sige. Ila man dito. Tara tura, bukan kita magkuwag. Magkuha mo gud unta mig SP ko, jud may mga SP. So moagi man daw mga driving school. Yes, moagi ka og theoretical driving course nga seminar mo na siya 15 hours nga theoretical driving course. Oh, matapila po na sir. 1,650 ang mga regular price. Ma'am, since naka-promo ni karon, 1,000 na lang ang 1,000 na lang. Ako ni bahala sa tong tulo. Para makatawag dito ako bahala sa Nya after anang SP sir. After ng SP, moagi pa mo og practical driving course which is actual driving. Drive og sakyanan. Kung kabalo na mo drive, sir, i-assess ka na mo. Pero kung dili ko kabalo mo drive, na may program nga tutorial. Pila po bayad sir? Sa tutorial na mo sa 4 wheels is 5,000 pesos po. 5,000. Yes po. 5,000 Ay, na. bara. Pero 3 wheels sir, pwede to naman ang ligid sa mong sakyanan. Tricycle. Kasi pwede po ma. Pero Pwede ba sa mabilang na siya sa motor. Sige. 5,000 plus 1,000, 6,000. 6,000 lang ang driving makabalo na drive. 6,000 tantulo o each. Di each. Oh. Okay na, fights na. Sige, magpa-enroll Ano lang sir. ano kaysa naman impound ato mga motor, ato mga sakulan, mga tayo. Pa-enroll na lang Mr. Bill. Pa-enroll ni sir. Ay, Ang schedule. schedule di ari sa mo ang theoretical is tag 2 days man na siya kay 15 hours na theoretical driving course, Oo. 15 hours seminar, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, o Friday, Saturday. Tag 2 days man siya. Oh. Kaya duha jud kadlo inyong mga Okay atinan na, na seminar. okay na, basta magawa ng tag-space na. Sige, sige. Pwede ka magpa-schedule, sir. Karoon Yes, jud magpa- dahil na, sa sir. Schedule. Mag-seminar naman Pwede dito ka sir. ayo. Ayun na pagpa-schedule sir. Diretso na? Oh, dito na mi. Diretso Para sa seminar. tag pang pilapan man, Pilapan ang man na. processing man na. Sige, magpipilapan. Sa isa na lang. Sir, asa yung mga branches uban, sir? Naami branch sa Tagum, mao to ang mga main branch mo ang St. Joseph Driving School. St. Joseph Contago. Yes po, St. Joseph Cupertino Driving School Tagum, naami branch sa St. Joseph St. Joseph Cupertino Driving School Panabo. Panabo. Napod mi sa Mati, sir. Mati. Yes, napod mi sa Coronadal, sir. Ay, Legal mo sila. doon mo. Tapos sister company na mo ning Ang St. Vincent. Ay, sister sila. Taligsoon ang tagisa. So, unang Ug after ni magkuwag SP, tudluan na kaon sa on pag-drive sa automatic ug manual. So tara, let's go! Okay sir, usa ta mag-start sa atong driving lesson dapat suot na to atong seatbelt. Okay, sama sa atong na tackle ka ganina nga kuan, narabot sa atong pedal sa atong sakyanan. So mag-start ta no. Okay, try na to atras. Clutch down. Okay, release na. Okay, clutch down. Then change here. Atras. Pangitaw na ito ang working level sa clutcher ha. Okay, sir. Okay, no gas. No gas. Okay, then, okay. Sinahinay. Klaro ang ito ang mga kuwan sir, nga libre, wala sa kanan. Opo. Sige sir.
nasa pa yung gihulat. So enroll now sa St. Vincent. Driving school sa Sulok o sa Panabo, Tagum ug sa Mati. Yes. Ayun, napot sila sa Coronadal. Yes. Ayan mga wang, so kamo kung nagduha pa mo o ka na mag-practice og car, kami gani na kaya na mo. So kaya po ninyo na. 2 minutes pa lang, kaya na namo. Ayan na, see you po sa mga gustong magka-lisensya. o Yes, sa mga magpog-ispi nga walay hassle. Yes, ayan ha. Contact lang ninyo among ibutang ang ilang page sa taas o ilang contact number sa ubos. See you! See you!